Mayang adlaw sa tanan, karon akong itudlo ninyo og mga dapat ikonsiderar sa pagtanom o mga seedlings kaparihaan ng mga fruit bearing trees. Ang materialis nga akong gigamit sa pagtanom kay ang kinaunan, ang bungay. Mao ni gigamit sa pagkubkob sa juta aron mulawom ug dito na to itunom ang inyo ang seedling. Kaduha, ang ato ang mga seedling. Kani nga mga seedling nga consist ni og mangga, guyabano ug dangka. Kinahanglan ninyo dapat ikonsiderar sa pagtanom sa mga bearing trees kay ang lokasyon. Siguraduhon ninyo ang lokasyon kay dako o ginyuha. Kaduhang dapat ninyo ikonsiderar kay ang inyong klase sa yuta. Kung kini ba kang yuta kay nindot atamnan o dili. Ang kinaunhang proseso sa pagtanom kay ang pangbungkal sa yuta. Kinahanglan sakto ang kalawmon sa pagbuho ninyo sa yuta aron sakto pod ang pagtubo sa inyong tanom. Ibutang ang seedling sa gihimong buho o hinay-hinay sa pagtabon sa yuta aron dili mga putol ang dalid. Ang gibutangan og lipak kang akong tanom aron kini ang mahimong suporta para dili kini dali matumba. Ang kinaulahiyang proseso kay ang pagbukbo sa tanom. Kinahanglan ihinay-hinay pagbutang ang tubig aron dili mabikil ang atong tanom. Katulong dapat ninyo ikonsiderar kay ang pagkalagyo sa inyong tanom. Kinahanglan dili sa ingon kalayo, dili po sa ingon kaduol. Kagapay sa akong seedling, ako kining gibutangan og mga supporting stick. Gamit kini aron maprotektahan ang ako ang seedling sa hangin ug sa mga hayop.